Una pa lang sa pagsabot nato, kuan kayo kay kana siyang kig-chat pa lang gani ko sa imo nga man na kuan ka na kaayo ka nang eager ka na jud kaayo makakuha customer, pero kanadala jud ko sa maayo nimo nga gawi, maayo kaayo nimo nga sales talk sa mga customer. So nagkasabot ta ni Goko. Kumo kay naatay ka ng alanganin sa atong nahuna, gusto gyud tag kasiguraduhan sa atong gibayad. Siyempre nakoy mga pangutana kung dili ba gyud ni siya ingon nga kanang kuanta ba kuanta sa atong gipatrabaho. Kumo kay ingon ka maayo kaayo ma'am, ayod ka bala ka ma'am, okay kaayo na. Ninsalig jud kog tawo, as in grabe jud ang pagsalig nako nimo Marlo, kay kabalo ko unsa ka importante gyud ang akong panginahanglan nga makakuha lang jud ko or makatpanag-iya lang jud ko og bomba nga na ako'y makuhang tubig para sa akong mga anak, para po sa akong pamilya nga naa diha nga lugar nga minus kayo og tubig. Kay that time gyud wala gyud siya agas, so lisod kayo sa akong mga anak nga nag-eskwela, magkabo sila sa lagyo. Pero kumo kay ako inahan, naluoy ko sa akong mga anak, ninsalig ko sa imo nga makakuha ko og tubig. Ning trabaho ka sa tubig sa mismo nga gipahimuan dito sa among balay, una pala nimong trabaho wala gyud mo agas, baho kayo, pero pita diha sa kilid sa among balay imong gibuho. Pero wala to, nagkasabot ta nga mobalhin ko didto sa Igbaw, nagbayad ko sa yuta nga akong pabuhuan. Pero unsay nahitabo, wala may tubig. Ngano man, una may tubig kung ting-uwan. Mo na akong pangutana, pwede naman sa himuon unta kung tarungon lang makabuho man ta. Pero ingon gani ka, dili na pwede pa lawman ma'am kay naanay kusog nga tubig. Sure jud ka? Unsa ka sure nga naa gyud, dili gyud mahubsan? Tulura ka buwan among nagamit, wala na kay wala na uwan. So good March, wala na gyud until karon ting-uwan naman gani. Ning agas ba, wala kay way tubig, wala ingon sustainable nga tubig nga ingon nga tubod gyud, dili wala gyud siya ingon nga kusog nga tubod, tungod kay kadto nga tubig gikara to sa kanal, kay dito man ka nagbuho duol sa kanal kuno. Diba unsa jud ka klase nga kuan, kung wala kay kanang affection sa mga customer nimo ba, kung naluoy ka, concern unta ka sa imong customer kay gibayaran mo kang insakto, dili man na yung pinangayo namo lang. In return, maayo ang trabaho nga imong gihatag namo kay gibayaran man ka sa insakto. Pwede pa ta ka i-recommend, ingon kung maayo ang trabaho i-recommend ta ka. Pero dismayado jud ko, as in sakit lang jud kayo sa buot nga imo kong giingana. Dili lang ko ka kuan ngano, dili lang ko kadawat ba nga imong gibuhat ni namo, gipam-block pa mi nimo. Ginoo na lang mag-igo nimo.